dili pa kaayo tin-aw sa mga apostoles ug wa kay nila masabti kining gitawag og pagkabanhaw gikan sa minatay. Kay wa man sad sila kasinati nga naay namatay unya nabanhaw. Mao nang nagpabilin ang ilang kahadlok sa kamatayon. Gilingi ay mong tupad ing nahadlok pa ka mamatay. Hadlok awade gyapon mo makasabot nga sige mantang subli aning siging himo aning Holy Week, sugat, Easter Sunday. Pero tinagyod natong buhat ani, ang uban na lang kung nagbuhat ani, wa na nangamatay na. Ang katong mga bata sa una adto pa magsimbaan sa liluan, apil anang sugat, mga tiwasono na sa mga naong. Hapit na sad mga matay. Nya walang gyapon ta kasabot. Unsa man ang pagkabanhaw be? Wa gid ay. Ang pagkabanhaw mao ang pagbangon ug balik sa sasamang tao human siya namatay. Lahi na siya sa gitawag og reincarnation or incarnation. Ang resurrection lahi. Kay ang tao mismo nga namatay maorasay mubangon. Mao na siya. Sige, lingi ay mong tupad. Ikaduhang lingi ing na ay kahadlok mamatay ka, mubangon ra ka. Na mubangon ra. Unya, duha ka klase ang pagbangon. Kung ikaw mubangon nga nagdag sala, silutan kas impierno ang kasakit nga way katapusan. Pero inigbangon nimo nagdakag kabalaan, adto din kas langit. Kadtong ang imong naong musanag, mudanag, gitawag na siya glorious life. Mo na gipakita ni Jesus diri sa atong ebanghelyo sa transfiguration nga wa man siya isa, di gyud siya mahadlok mamatay. Unya ang iya sa mga apostoles iyang giingnan, basta wa lang mo isa nga mamatay, inigbangon ninyo, nindot kay tanawon ang inyong naong. Niya kanus-aman ta makasala. Hibaw mo kanusa. Kung dinhis kalibutan, magsigi kag paningkamot sa pagpanindot sa imong naong. Kanang gasigig paningkamot o panindot sa ilang naong o sa ilang kaugalingon, maunay kasagaran nga mubangon aron ibutang sa impierno. Pero kanang tao nga namatay nga naningkamot sa pagtuman sa gustos Ginoo o pagdawat sa kabubuton sa Ginoo, maunay mubangon nga musanag sa kalipay or sa mahimayaong pagkasanag, transfiguration. Mo na diri sa atong unang pagbasa gitan-aw na to ang gipatan-aw ta sa senaryo ba sa kinabuhi sa taong matuohon nga mao si Abraham, ang atong gitawag og amahan sa pagtuo. Nanganak siya og usa ka anak sa pangidaron nga 100 years old na siya. Pinangga kay tunyang iyang bugtong anak nga si Isaac, kay anak gutos iyang katigulangon. Pag-abot og 12 anyos ni Isaac, giingnan si Abraham sa Ginoo, pinaagis anghel, ihawa ng imong anak, unya ihalad nako nga sunogon. Nisugot ba sa Abraham o wa? Kinsa ninyo dinhi ang musugot kung ingnon mos Ginoo, ihawa ng imong bana unya sunoga, or ihawa ng imong asawa unya sunoga, ihalad nako. Kinsay musugot? Uy, mga buangon gid kay mo. Sige. Ailan ng banag asawa kay lami man na. Kana lang anak. Kinsa ninyo dinhi ang muihaw sa inyong anak aron ihalad sa Ginoo ta sa kamot. Tanawa.
mao nay hinungdan nga nag-inihaway na taron, nagpinatyanay na ta, nangaguba na ang atong kalibutan. Nga naman, isig naman tagprotektahay sa atong kaugalingon. Muna nga ningon si Kristo, kinsa tong maniguro sa iyang kaugalingon, kinabuhi, kawad-an niini. Apan kinsa tong magpakamatay, alang sa pagtuman sa akong mga sugo, makabaton o kinabuhing way katapusan. Nganong nag-away man na arong Russia o Ukraine, Israel o Hamas o ang atong mga politicians, sige mang away. Nga naman, kay wa mo tuo sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. Wa mo tuo sa pag-ingon, higugmaa ang inyong kaaway. Mao na. Matod pa diri sa atong sana ebanghelyo, nakadungog silag tingog nga niingon, kini ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Nga asa maminaw. Nga naman si Kristo di ay mo'y nag-ingon nga kurala ng inyong kurala ng inyong balay, nga wa nay agianan inyong silingan. Si Kristo gasulti ana. Si Kristo mo'y nagsulti nga pagtukod mong tindahan anang kilid Diyos karsada. Ha? Si Kristo? Nya inyo pag yung butangan o kanang tabon-tabon inyong tindahan, di na hinoon, mulapas na noos karsada. Si Kristo mo'y nagtudlo ana nga pagtukod mong balay, diha gyud sikit sa karsada, nya ang inyong atop to ana sa tunga-tunga sa karsada. Ha? Wa magsulting ubo ana. Pero ambot ngano ang ubo wa man sad mo badlong. Wasan magsulti ana ang mga barangay officials, pero ngano wa man sad mo badlong ang barangay officials? Doko-doko ra ba? Di ba? Ang ako ba, di mo guta maminaw sa Ginoo? Mao na rong naggubot na itong katilingban. Di mo minaw. Paminaw ragos Ginoo, kamong mga batanon, ingong Ginoo, ayaw pagpakighilawas, pasabot ay mo pag-sex nga wa pa mo'y kasal, paminaw ragod mo ana. Wa gidon tay magpabunyag nga magsigkugos anang bata way mga kasal, wa pag mga papa ang uban. Nya pangutanon pag mo kinsay papa, ambot. Ana. Nganong ambot man, daghan man to. Nganong daghan man, ngit-ngit man to. Kuyog-kuyog man na to, kuyog-kuyog. Ana. Kinsa man gito, ambot. Mura man tong nay, pari usa. Pasanginlan pa mi. Ana. Paminaw gyud Ginoo. Unya, diri sa atong ebanghelyo asa ikaduhang pagbasa, gisulti dinhi, kung maminaw tas Ginoo, bisan unsay atong pangayoon, iyag yung ihatag. Ngano man, kay kadto kunong kita mga makasasala pa, ang Ginoo nagpakamatay para natong mga makasasala. Unsa nakaha kung maminaw na tas Ginoo, ang tanan natong pangayoon ihatag yun. Ako bitaw nangayo man gyud kong mahurot untag kahalin ang slots. Nya ako jung mabantayan basta makasagan ko labi nagdako-dako akong sa minus kay halin. Bitaw nya kana ganing akong pugnan gid ang sala, di jud ko magpakasa, di jud ko magpakasa. Kana bang sala ba nga kahibaw kong sala ba? Nya ko di jud ako gining buntogon ana dako og halin. Bitaw? Mao bitaw nga turong halin gamay kayo. Kahibaw na mo. Oy, dili tingali ako'y sadaan, kamo tingali sadaan. Ambot lang ka. Kay kana sa mga sadaan, di man sa namang gihatagon. Kana mga sadaan, di na manghatag oy. Magdungan-dungan rataan ni. Na, ang sala gyud mo ibabag aron mahimot ang malambuon. So ang atong SBF dag para sa atong kumbinto nahalina na ta og 11,949 ka slots, napay 48,051 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Mao ni sila yung mga waysa, no?
atong tan-awon kadiyot ang atong update sa kumbinto. Salamat kayo. Kita nato diha nga kanibitang andamtang mo halad sa Ginoo sama ni Abraham nga iyang tugot nga patyo ng iyang anak naagi nindot nga nahitabo sa iyang kinabuhi, nanindot ang iyang kinabuhi hangtod karon gihandom siya tungod sa iyang kanabitang mutugot ra siya nga kuhaon sa Ginoo ang iyang anak. Ang kanisang ilang balay ni kafe nitugot sa sila nga kuhaon. Unsa may inyong tan-aw ron diha? Nabati, nanindot. Oh. Nya, sugot mo inyong balay kuhaon. Adili. Kuhaan na lang ng suot sa inyong pitaka ipalit og slot. Diba, munindot dayon ang mahitabo. Muna siya ang gusto sa Ginoo. Atong hunungon ang atong gugmang kalibutanon, ilisig gugmang Diosnon aron munindot. So una, napagitay special slot nga makapanindot sa atong events, atong mga buluhaton, labi na ning Lenten season o kining atong Holy Week o sa atong Fiesta celebrations na maligya sa taning Divine Cleansing, Healing, and Strength, DCHS, na natay halin nga 1,714 ka slots, na apay 28,286 slots nga available, o niya tag 200 pesos per slot. Na sa taani 22 slot challenge, nga tag 4,400 per challenge. Kanisad siya, makapanindot sad ni sa atong mga celebration sa aning Holy Week o sa atong fiesta.
So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Naana sa tay 29 ka 22 slot challenge nga nadawat. Unya ang ato sang sitiyo nakapanindot gyud tog kinabuhi karon sa mga taong bati kayo unta og balay na gubaon kaayo nanindot-nindot. Niabot na og 55 ka balay ang atong natrabaho. Napunan og 5 sa miaging semana. Atong tan-awon sa makadiyot ang mga balay nga atong natrabaho. So mao ni siya ika 51 before niya ang after mao na siya naong di gyapon kay nindot pero arang-arang na. Yang ika 52 mao na siya ang before niya ang after mao na siya ang ika 53 mao na siya ang before o niya ang after mao na siya ang ika 54 mao na ang before niya ang after mao na siya ika 55 mao na siya ang before gisugda na guba niya ang after mao na now. So atong pakpakan ang atong mga panday nga trabaho niyan. Sa inyong pagpamalit og slots, sa inyong pagtabang dinhi simbahan, sa inyong paghalad sa inyong mga givalyo nga kwarta or mga talents inyong gihalad nga ni sa simbahan sama sa gibuhat ni Abraham, sama sa gibuhat ni Jesus ug sa mga santos mo transfigure gyud ta manindot gyud mo nay ginaingon inighuman sa kasakit do nagyoy kalipay ighuman sa pagantos na agyoy kasantos inighuman natog guba sa atong mga standards aron mosunod sa Dios nung pamaagi na agyoy nindot nga maugmad nato dinhi sa atong parokya o sa simbahan. So ang ato sang DSAP, atong investment slot nga tag 500,000 pesos nga dunay 25% interest per annum, nakadawat na tag 165 ka slots na atong nahalin, niya open pa ta for more investors. Na amoy tag 500,000 nga wa gamita, ibilin lang usa na dinhi mga 1 year, 2 years, niya ato ng tagaag interest aron atong gamiton sa atong mga kalambuan dinhi. So kining tanan mao ni ang gitawag og Dios non nga pag-inambitay, Dios nong kinabuhi nga makapabag-o sa katilingban, dili makaguba. Lingi ay mong tupad. Ang di mo lingi magguba. Ing na ato na ning gamiton ang tanan natong kwarta sa pagpalit og slot. Sige na. Nga atong gamiton ang tanang kwarta pagpalit og slot. Munindot dayon ang inyong kinabuhi. Testingi lang. Di lang ta nganong ato man ang kwinta-kwintahon. Testingi buhat. Natog di baka mo transfigure. Manindog na ta katong gustong mo transfigure. Atong ipadayag ang atong pagtuo